Laguman na ba mo? Asa man kasi bulat-bulat? Wala ko. Lain akong lawas. Ino vitamins ba? Vitamin C mga anak good. Inom naman ko ng mga vitamin C. Nadato na lang company sa vitamins. Wa jud ko ni ko. Vitamin E raw ba para hayag ka? Lagom man, kay kamo. hayag man, oh. Di ba kahayagan mo black ka pero dirty black sa ba? Hugaw ka na pagka morena. Over. Na may morena na limpyo, imo nga murag hugaw sa ba? Kasi gaw, wa mo nakapanglugod karon mo kay 2 days ba ko wa kaligo kay Wa pugor kay kag putas. naglain akong lawas eh. Putason, way putas. Gulay. Gulay, wala kami gulay-gulay. Lagi kay nag-ukap at palingki. Pagtanong po mo gulay po, di man na po hindi magsalig ka sa palengke. Magtanong mo siyang tugkaran, na may tugkaran. Naaman. Oh, pwede man natamnan, magtanong kag mga talong sa kaang, pwede ragay na, mutubo ra man na. Kapoy kay ninanay dugay kay mamulang. Gusto ka nang konda Ano yun. man tanan, pag may tinani may aahin, alam po masitag pangayo. Maggulay ta gusto ka. Wala gulay dili. Mangayo ta kay salumi. Mahatag ako ka nalo anak surab ya kito mo. Buang dali ra kay na siya dai. Imo lang nang kuan ka nang appraison iyang nawon ka. Uy, gwapa kay kasalumi. Muhatag man na. Uto-uto ba ina? Pagayuin na lang ito. Ako na lang una. Ay isa-isa na. Sige, ako lang bahala. Usa man ang utong gulayo. Ko na kamong tanan niya galay magalay puta kan. Kamutitas na. Ako una. Kamong pa kayo. Sige, wait lang. Sure ka? Go, wait lang. Ulat sa dara. Ay, salamat. So, kadlak daw. Nakuha na rin ako mga kamunggay. Presko kayo dahon. Di ko ni panghatag. Kaya ginuha ko mga nawan sa mga silingan. Salumi. Walay tao, nilakaw. Animal, unsa man ka? Sorry ka na. Nito sa polo ro. Nasa di pa sa wangin-wangin no? Usa mga ang wang. Diba? Nilot yung mga long sleeves dito. Aniwang. Tagay kong kamong gaybe. Huy! Di magtinola ko, thank you. Ano mo nakuhaan ako? Inihap ako ng 1, 2, 3, 16, 61 minit ka palak. Skot man yun. Pagkaag na ako kaning mindaha. Manguha diretsyo. Muna kita nagtanong niya sila manguha. Kuyaw. Ayo. Ay! Uy, wala yun. Buang na. Tuman, kasi nabuang ako? Ulo igo ko isuot mo karon. Para. Mana? Ha? Yan na po tang ingon ni Minda ganina. Bago na kong suot. Di kay murag ano ba pang repair Nindot siya nung lugag po sa mga tinanom diri. Oo, pero wapa na. Di pa na po harvest. Pila na nakadis. Kuan na. Hindi pa naman tanong-tanong niyo. Naglagot ko match kay Ano man? 65 nakapalak. Minaunsa naman aron. Di kuhaan ni Minda ganina. Wapa nang diretso kuha. Mauna, nagkuha diretsyo. Dapat manangid bang di ka dapat. Mas, matag saan ang ano di galay lang ba ko. Kuan minit ka. Gulay lang. Ganimik ka? Saan ang kapalak Ganun, natin? ano siguro kagbilar dapat mag-inom kag peros. Mogay ka na man daw ang dapat gidaw galay. Galay. Sige na di kuan na ka. Ulit sa kadait lang. Kapag ka oy kadalo o di mo inga kadagan ana o mabulok naman ang uban. Kuya kay mo no? Sige na. Kapanan. Kanina mo kung isang so dalo. Ay na lang. Nana o. Itanong na ni mo diretso. Mudagan pa man na. Sige ako na ikang salamat din. Sige. Na okra hapit na nako. Ayun. Balik na pug ka. Ha? Duha na mi. Duha namin yun. Nakikuha na match nga talong or okra. Na, mat, sira oh. Pero di pa siya pwede laptan kay Gamay pa man. Gamay pa. Ay okay naman. Okay naman guro na. Nasa naman kuan na uy hatag na lang na kasi maunahan pa ka na sa imong mga silingan. O di ba maunhan ka sa ulod? Oo. Kuan uwan na. Mas okay na kaunon na kung talong sa ulod kaysa kaunon ninyo mga tao silingan way pulos nga naw kay pangayo. Puno pa nga. May gani makatabang kasi ang kuan Oo, kay Jud. gusto ni siya Kasi gulay. naman iyo, basta ko sa una, tinanom na ko sa nga talong. Oh. Pagkadag ko, wala ko nahimulo, sige kawat sa silingan. Oo nya. Kani hatag at least Isang ganangid. kamo ra may mga silingan so kamo ra pa makawatan. Manangid na Nangid na gani gidaan. may dinamik kawatan ang Kadalo na pud gani. nimo in town pud nimo dalo kay ka. May pagikawat. Ako yawan no. Ako pa iyan niya ikaw pa mas suko. Inom pa kanimo dalo. Nang mo diretso. Wala mo na sa ko, ayun na ako nga panghatag og talong kay di nanubra ba imong talong dira palataon ra nimo na. Ituloy na man nimo koy labot. Balag mga lata ni diri kaysa kamo mga Sus, kaon. Surab jud kay ka sa katanan. Di ka kadahata bisi gamay. Oh, yung ano masuko man ka. Wala ko na suko. Ang amo alang panghatag ng uban ka na lata naman na. Mura man na imong yuta ang gitanuman di ba na imuha. Amo man jud ni. Kalsa ang dugo. Amo jud ni yuta man anon dai udilit imong yuta. Nanong dili na mo imong yuta, dili imuha. Oh, ano ka ba naman ka? Malapas ako kay nikatay ng kamutitan sa tabunan ng mga muhon. Ang awa oh, ang gumutinap sa abot sa among area pwede na mo na kuhaon. Pati ng talong oh, nanubra ra. Kuyaw. Ana day na karon no. Tanawa na ara diri oh, yan abot ang talong oh, naa diri ang So talong. kani amo apa ni? Oh. Wait, tangan na ako naman diri nga. Sa unahan pa man yung balay. Ngano inyo man ni diri? Eh. Kay Mari man ni.
Amo rin kumpare ang tagian ni dire. Oh, Kasi nanangid ang pangalan. Nalampas o na overlap Kasi ka. pangalan sa kumpare. Si Juni. Johnny. Si Juni. Si Johnny nga, dugay ra namatay si Johnny. Nasa di ka. Kabalo mi nga duwi na namatay pero kumpare to na mo. Oh, gibilin ninyo na, gibilin niya na Dapat sa siya inyo sa ha. ospital, nanangid O sa mga tagagdalo o dili. Di ko mangatag, ano man. Talo. Unsa man ka? Unsa man ka yung mga bulok ra na dira. Ikaw akay utok ko. Mahurot din na ni mo kaon. Mahurot din mo nagkaon. Ay, baligya ko na. Buligyo. Online No, ikaw selling na ko kay na. kwarta online ka permente. Magwin na pandemic biya karon no di ay. Di ka maghatag gulay. Ay si panghilabot diha, ay si panghilabot diha pagluwa na. Yung mga hawali papak na mong iro. Nari ka iro. Ikaw dalo kay ka ha. Ikaw gurong iro. Mahat akyo yung high blood puhon di ka namo tabangan. May Ikaw dalawa kay- ka tong last. Ikaw ba yung anemic ka? Anime gani ko, ikaw atak Ano yun gusto sa gulay para mo daghan yung dugo? Kuyaw no? Kuyaw mangayo pag ganyan mo ako pa argabyado. Dalo magug ka. So dalo. Dalo jud. Nako kaya pa magdadalo ka amuan ni kami Imo naghagawan. na pero dalubra naman na. Oh, unsa Wala na sa sobrang blessing daw kuha. Pananom og niyo kung gusto mo Basta makakaon. sobrang blessing ipanghatag daw na nimo kay Correct. dili mo ihatag kuha na sa Ginoo. Pati ikaw intiron. Paon pug ka. So ginaampo jud nimo nga makuha ko nga Kita Ginoo. kuhaon ka kay sa kadalo nimo tanaw kadagan na pati kalabasa o. Pila na kadbunga na kadagan na ng bunga na Nangwata na kalabasa. di ibang kalabasa. No, mo ni nakanindot no lami kita taon to kanang namunga na gani. Oo. Kay habisunon na. Tapos kamo, mga tapulanan mo, kay kung nananam pa mo sa una pa makakaon mo karon. Papanungon pa minimo karon yang karon ni gutom. Maon Ikaw ka na no yung batasan no di ka wala jud kay Di ka mo sensuan na, di ka mo Bahala di ko masenso. Panalo ka. Masunugan mo walay silingan mo tabang Di nimo. gyud, di gyud ka mo tabang mismo Tabang. ako, di ka mo tabang nimo. Ako pa'y musunog sa imong balay. Wa ko'y labot kay. Pangutang po ka, di Wa ko'y kita labot kay pagtarong. nangakila ra mi diri. May masunugan unta ka. Oh, sige. Yan po. Kadalo nimo. Iyam po unsa man? Ay, gidi abi. Ala hamis mo no, hilig ka gulay. Kakaon ni gulay. Richard. Sa talong na? Sa talong. Sa pangatag daw. Hoy. Ay ko uto-uto ka di ko ising-ising. Unsa man? Unsa man sing? Unsa man sing? Gamay dito ni law ini ba. Unsa man na? Unsa man na? Unsa man? Maglaw lang jud di. Gamay lang jud kayo mo hungo. Sige kana lang man man. Mamalik mo sa palengke sa kanto malik. Layo na lagi kayo niya kailangan og ipimpas. Pag-awa ang mga katapulan ninyo. Ang may talong. Wala ni QR Wala code. ni QR code og Ano, ipimpas. o di ba pati QR code di mo makapahimo? Ingana dyan mo katapulan? Wala ginilud. Pagulit na mo katagan mo? Wala ginilud. Tapulan gani ni. Diim na pud ni. Saka diha. Ano dito ko na yung pagkuha ang tanawa. Tanawa, o tanawa. Kaon lagi gulay para mo straight mong buhok. Ana Sige igtulog lang gamay ka. kana lang. Dili, di ko mahatag. Isultin yung gusto isultin, wa ko'y Ay, labot. okra na lang. Wa ko'y labot. Kana Di mo magpapak sa iro. labanos. Sige, sige isumbong. Labanos na lang. Mustasa, Kanami isumbong. sibuyas, Asa bawang, na isang bongs ha? luya. Kuan na kay tantan mo gula kay imo nang himo nga hideout tira patago-taguan. Yung si Date Out. Ano siya nagtanong sa dira. Sing. Di ba? Ay kung buwan na. Tanong day ka. Magtanong-tanong sa ate garden kay para dira magkita sa iyong kabit. Hoy! Ay, para matabunan. Di bunga talong. Ay, so. Oo naman, mangatag daw. Pangwa mo. Doro di sila nagadugsing-dugsing Pang- sa likod sa talungan. Wala pong gid Bantog ka. na bahong Nakita batong. natin ate. Iba bahong batong. Mo batong, natingnan ko sa iya ha. Wala yung siyete sa- batong. Alas 8 sa gabi na garden. Kuno na ba ni garden alas 8 sa gabi. Ay nagkita silang Alfredo. Nakita silang Alfredo. Sing ikaw mo. Natag. Lutdan ninyo. Napay ko na to naay. Naay ano ito mas naay upo. Kaya ito bunga kalabasa. Kalabasa na tangla dito okay na. Nabasa ko ay mo ni gira. Oh, bilhin na lang ng magic flower mats ha. Mats Na, namoy ang palaya. nakadita ka na kompleto lagi diha. Naa sa bahay ko. Tanglad na lang po. Tara. Ising. Salamat tara ako bahala. Di na ko sumbong. Kuno. Ay, bantay ka ha. Dili lagi. Ay, storya ba? Ising. Lamig eh. Sa lawuy na kaning bulak-bulak niya, pwede na sa lawuy. I-design naman ni muna. Sagbot man na. Dili i-design ang bulak-bulak sa Amo sabaw, na garnish. Oh, hala, tanawa. Oh. Oh, diri sila Diri sila nagahintid na. Wala. Dili ko bani sa saging ang ilang ginakuan. Para bugnaw ba yan na iludugsig kadlaw nga ba? Basta mo bang ginako na sa iyang bana. Sas, hindi siya mga ibaron. Di abi sila nagatirahan na gyud. Sa kalabasa. Ising. Kapag kinabasa din yung dalay mo auntie. Tay nagip ko Wala lagi ba ni saging diri? Ay nagkuan nila nananumig kuan ni Aki Ah, tayo. sa ko may minilagyan na nami. Ilang. Dagan mo na ko. Na dito sa bag. Pangwa mo ba ha? Sige, okay na. Bahay ko ba pagkuha po dapat manghaon mo gulay Chat lang ko mas. pag mamunga na ang kuan. Manghaon mo sa Palaya. gulay ba ha? Oh, mga may gulay para Ya, pagbakulangan energetic mo, may inigdugsing ba? Ikaw energetic eh. Muro ka dili bigaon ni. Ano ba yan? Mabutang ko ng CCTV diri para maklaro gid ka. Sige na, muna ha kay mananong pa ko diri para sa inyo ha. Salamat, Day. Salamat.